Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Hugot na kayo imong pagkakusa kong hawak. Kung sabay nahitabo ni mo nga, kalit man lang kang pagkakus. Pero, Ayaw paglingi. Just close your eyes and feel me. Piolo. Iyang gibutang ang iyang suwang sa akong baka. Kadool na lang siyang ilong sa akong liog. Naglipaw ang akong mga balhib. Sa matagtapat siyang gininhawa sa akong panit. Oh. Iyang gisimot ang akong liog. Dennis. Dool na kaayo ang imong. Imong gihapkan ang akong liog. I miss you. Nag-uban ta ka ganina pa. Unya maingon ka nga gibinaw ka na ako. Kadiyot lang ha. Dili ba abusar na nang imong gibuhat ako karon? Dili ta uya pero hugot ta kay kang nikakus na ako. Og imo pag yung gihagkan ng akong liog. Mahimo ko na bang bukon ang akong mga mata? No. Just close your eyes. Gihugta na sa niya yung pagkakus na ako. Oh. Hinay-hinay ni kining miluag. Mibuhi na siya. Mahimo ka na bang bukon ang akong mga mata o muatubang ni mo? Wa na siya matingog. Bahala na. Mukalit ko gatupang niya. Piolo. Oh, Ma'am? Lami ako na ito pahiyom diha. ha? Hawa na gid eh. Pwede na makainom, ma'am? Ha? Wow. Mao di nga nadugay ka kay nagkutaw pa di kag juice, ma'am. Ikaw, mama. Toothful ka kain ako da. Ay palabi ana, ma'am, kay basin niya ma-fall niya kog samot nimo. Oh. Ops. Kining wa kay ice diha, ma'am, di ba? Kining magpalit sa kog ice, ma'am, ha? Sa silingan, kadali lang. Diaw na ka, ma'am. Wa ko makasabot. Nganong ingon at man ang iyang reaksyon. Sa dinggilingi ko siya. Human siya mugakus na kugugot kaayo, niya gihagkan pa ang akong liog. Maura to. Mas maayo pagwa na lang kumubukas akong mga mata. Og mulingi niya. Dili tingali unta siya mauwaw og magalit og biya. Ay, atik-atik pag yun. Palit-palit tayo ng ice. Dili na lang gid mo angkon nga nawaw si singgi pukat na ko. Ako eh. Nganong kalit man tumigawa sa kong baba. Pero sa laing bahin, may rasad noon. Aron nga mahibaw siya sa akong gibati para niya. Mabalik na ko sang gipuyan. Aksyon maghilis ng ayos ng akong gibit-bit. Init manggugaayo. Unya, mitabok pa ko sa pikasdan kay nangitag ayos. Saon nga nautdan mago silang ng susan. Mas doon raon ta dito. Oh, si mama ay nasa gawas naglantaw. Naibong yun ay siya kung gano'n nga nadugay ko nga nagpalit o guys. Yay ka. Samot may nung kakulba na ako diri. Nga kita na ko niya nga naglakaw. Mula bang na ko, ma'am?
Sakyanan, kakusog! Piolo! Ginoo ko! Piolo! Nagigda sa stapis kalsada. Piolo! Piolo, ayoko biyahe, please! Piolo! Piolo! Ma'am, Piolo! Piolo, Diyos ko, salamat kay buhi ka! Nandun di ka sa ospital. ayaw na ma'am. Dili mahimo, kinahanglan mo da ka sa ospital. Ayaw na ma'am. Igo na ang imong kakos diri nako ma'am. Tarong pa! Asa masakit ni mo, ha? Ang akong lips. Kay namumo ko pag ambag na ako. Kisi ma'am bi, mawa ang sakit. Unsa? Sana na siya. Nakaambak ka? Miyamba ko pag paingon din sa Daplin kay wa may plano muhunog ang itong nga sakinan. Mao nga namumo ko. Amo nagkadugo no. Unsa naman na, ha? Patay na na. Kaya volunteer ko gatod na niya sa punerarya. Samahan. Patay na na. Palasan ni mo eh. Buhi pa ko. Pasin ni kaya kung ihatod paingon dito sa Mindanao, gusto ka? Himat yun na kado, pero hambugero ka lang gihapon. Dugay pa ko mamatay do. Dili pa ko bahimong mamatay kay may muhilak pa kung mamatay ko. Di ba ma'am? Ha? Wa raman di ka maligsi. Bangon na diha. Tabangi ko ma'am. Lisod ko bangon. Ako'y barog ni Umi. Ma'am ka? Tabang ko. Ay lang pati dyan no. Muuwan niya. Nga naman. Gamilagro man ka nga mutabang. Mao nga muuwan. Dali na. Barog na. Dali. Ay, salamat ma'am. Okay. Nasamad man din na imong siko, oh. Tana. Balik ka sa bahay. Tabalan ko na. Uban ko. Mutambal ka na ko? Tambal ka? Dili. Katuan roti ka. Abi na kung unsa na nahitabo ni mo ganina. Gikuyawan kong maayo nga nagtanaw ni mo nagigdaan na kasdaplin sa kalsada. Abi na kog. Ayaw pag-ngisi-ngisi kay dili komedya ka to nahitabo ni mo, Piolo. Oh. Unsaon naman lang kung naligsan ka pa. Unsaon naman lang kung namatay ka pa. Unsaon naman lang kung Magol ka? natural. Nga naman. Ha? Unsay nga no? Nganong magul ka man kung mamatay ko? Oh, syempre, Siyempre kay, kay estudyante man di ka. ay, giduot man ko na ni mong kapas ako sa ma'am. Kasakit. Kay feelingon man kagod. Hinahinaya ko, Piolo, ha? Maistra ko ni mo. Mo gani. Maistrate ka. Mo nga, kaundangon na lang ko. Aron nga makapanguyab ni mo. Unsa? Unsay mag-ingon? Na, Kusga ayaw pagbagulbol. oy, ingon ko ba, hapit ang akong birthday. Sa Sabado na gyud. Mapuna na gyud akong edad ini. Pero wa pagi ko makatilaw og uyab. Natural na ba gina nimo? Ang unsam akong kugwapo? Oo, ma'am eh. Natural na gyud ni ma'am. Way sagol chemical. Kana. Maunay akong gipasabot. Kanang imong kahambugiro. Natural ra sana nimo, ma'am. Ang Mapikon dayon. dili. Ni Mura. Gani, kabantay ko. Kay buhutan man gyud ka sa pag estudyante. O taas kay kag pasensya. Pero diri na ako kay pikon kay ka. Pero okay ra. Musamot pa sa kagagwapa, ma'am, kay mupuwa-puwa man dayon ka. Unsa? Ma'am, Unsa man? kining ayat ang pakyasa sa kong birthday, ha? Uban kita, ma'am, ha? Kay mahimong mauna ka na ang una o katapusang higayon nga ikauban ta ka. Ha? Nga naman? Basta lang, wata masayod. Mahimong nag-uban ta karon pero ugma di na ta magkauban. O di na unya ti ka makita. Piolo. O nga unta, ma'am.
Dili ko nimo pakyason sa akong adlaw na tawahan. Oo na, sige na. Mura naman hinuon kag nanugon. Ang sabay gusto ni mong birthday gift, ha? Ikaw, And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!